Pamilya sa driver sa motorsiklo nga nagkalas human mabanggang usa ka tricycle nakadesisyon nga mopasaka og kaso human makakita sa CCTV footage sa aksidente. Ang detalye sa report ni Marie Dumabok. Nibisita ganihang buntag sa Minglanilla Police Station ang inahan, maguwang ug kapuyo ni Mary Faith Progilla, driver sa motorsiklo nga gikabangga sa tricycle nitong Abril 23 sa Barangay Road, Poblacion Ward 4 sa lungsod sa Minglanilla. Namatay si Mary Faith sa tambalanan nitong Abril 25 tungod sa naangkong severe injuries. Dead on arrival ang 17 anyos nga angkas niini, samtang luwas ang laing angkas. Sa miaging adlaw nalubong na si Mary Faith ug nadawat sa kabanay niini ang kopya sa CCTV footage sa aksidente sa miaging Domingo. Nakuha sa CCTV ang nahitabong panagbangga tali sa motorsiklo ug sa tricycle. Matod sa kabanay ni Mary Faith nga sa ilang nakita sa CCTV footage, ana sa husto nga lane ang motorsiklo ug ang tricycle ang nikawat og lane. Grabe ang duot gani sa amua. Nik makita ni mo wala merisi gabaan nga na nakaamong pa ka og inosente nga tricycle driver. So at first amo rang gidawat. Kay kabaw man mi nga naay violation sa gidaw manghod. Wala lisensya. Pero katujong pag like twist of events pag send sa CCTV na jud mi nga anong gihatag man ang CCTV before gilubong si pit man to yang nickname. Dapat ni nato i-fight. Di jud ta palabot nga naon na ta maktamakan ra ta. File jud mi kaso i-push gani namo. Sa pau gahapon. Ato naman gikan na mi attorney gapon before mi ni ari nagpa-advise kini yon sa mga ngay buhaton. Ang first dito na kay gatuo mi nga ang amuag gisadan. Nagpakilooy pa mi diri sa ubos kumbaba mi mayo. Pero sa nakita ng mga video sayop dili gyud mao. Motong nakakuha gyud mi kusog nga amo gyud i-fight. Matod di Police Major Arieza Otida, hepe sa Minglanilla Police Station nga nagkapinarmahay na og settlement agreement ang mataghabig sa miaging simana ug way kasong gipasaka ang isig kahabig. Hinon matod Otida nga kun adunay makuwang ebidensya andam silang muabag sa pagpasaka og kaso. Ang atong investigator would stand still as to the kuan gihapon, no, as to the findings of the traffic investigation who kinsay at fault at that time. So we need lang ang makita gihapon nato, there is really dako gid ang chances nga at fault to ang tulo ka batanon nga nagsakay sa motorsiklo. But if there is a chance, an evidence that would substantiate for the filing of a case against the tricycle driver, why not? Mo-push through me for the filing if sufficient lang. So right now, we'll conduct another investigation. Oban ni Philip Patricio Grod Prado, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.